o pista nga di magkaon? Wa, no? Kada Domingo, pista. Pista na to, mga Katoliko kay Hanuman. Kada Domingo, nagkaon man ta. Kung dili ordinaryo ang ikaon, kung dili ang balaan na lawas kung dugo ni Kristo. Amen? Amen? Amen. Very good. Mga igsoon, ang lawas kung dugo ni Kristo, mao ang usa sa duha nga gibilin ni Kristo kanato dinhi sa lugar. Ang duha nga iyang gibilin sa wapas niya mamatay. Una, sa katapusang panihapon, iyang gibilin ang gahom sa kaparian sa pagpadayon sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ug ingon siya sa katapusang panihapon, buhata kini aron paghandog kanako. Okay? Unya ang ikaduha niya ang gibilin, mao nga si Maria mismo, si Maria Santísima. Iyang gibilin kanako isip akong inahan. Ingon siya, babae, ania ang imong anak. Yayungod siya siyang anak, ania ang imong inahan. Sa ato pagibilin si Mama Mary ni Kristo kanako, gibilin diha sa iyang simbahan. Ang Corpus Christi o pinakapistahan nato karong Domingo, nagpahinumdog usab kanako sa makanunayon nga presensya sa Dios sa matag adlaw sa akong kinabuhi. Mao kini ang katumanan sa iyang gisaan sa ang katapusan iyang pulong sa wala pa siya ni saka sa langit. Kung sa iyang giingon, panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo ug si kinsa kadtong magpabunyag ug mutuo maluwas ug si kinsa ang dili gayon magluwas ug timan-i ninyo kini. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen? So ang balaan nga lawas ug dugo ni Kristo mao'y katumanan sa iyahang saad kanako nga siya mag-uban kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa Ebanghelyo nga itong gibasa karon mga igsoon kinanindutan, whole chapter 6 of the Gospel of John, naghisgot ang atong Ginoong Hesukristo nga siya mao ang pan nga gikan sa langit. Unya kung sa may gingon sa mga tao, no, nakahalin, o sa gingon sa Ebanghelyo, nakahalin kini o panaglalis. No? Nakahalin kini o panaglalis tungod kay abi sa mga Hudiyo, sa mitawhana kayo, kung saan magpagkaon sa lawas, kanibal na ditani, no? Mga igsoon, kung kanto matutma sa mga protestante, simbolismo ra matunan. Kung simbolismo ba ito mga igsoon, ingon ang si Kristo, oy, joke na ito, balik mami, kamulihan mo ka joke, no? Wah, mawingan ni Kristo, even in the Last Supper, sa katapusang panihapon, kung sa inyo ni Kristo, dawata kinyo o kana, kini mao ang akong lawas. Kung siya, kini mao ang akong dugo, nga giula alang kaninyo kung alang sa tanan. Aron ang mga sala, mapasay. Buhaka kini, aron paghandong kanato. Soon, tataw kayo, ang Ebanghelyo nato, ang Ebanghelyo ni San Juan, si Kristo mismo ingon nga siya mao ang buhi nga pan nga gikan sa langit. Mao kini ang pan nga atong pagadawaton sa matag santos nga misa. The Lord of Lords and the King of Kings, mao'y atong ginawat sa panahon sa Santos Christ. Kumusta man ta? Mao bini ang gipakahatag nga binig sa matag karon bubunya nga kita mo sa misa. Murmura na atong inisyan ihimo nga biskwit. Kusumbre ba? No? Kusumbre. Ihabi ka mo'y nalapyan. Pag-isa, diha dyan. No? Ihay, wako kayo ko siya. Basta kay mga foreigner, pila, ikitagaan ko, pila man. Pagtanaw na kay video man, gangan na ba? Niya, i-video man, ganang siyas. Ang ikukot, yung ita, akong ina. Yan siya nga, yan na, may pagpapakita. No? Kamu, kumusta man mo,
sa inyong pagkalawan. Napoy uban nga murag dagang pag-uto kay ngano atipakan ang kaning lawas ni Kristo kay pagkaon kuno sa manok aron mo bugaw og sabo. Manok rin sa manok na. No? May uban before pa ikalawa kay pahit-pahit pa sa mata, sa ilang sakit. No? Si Kristo na mismo ang yanhan mo. Believe that on that very moment na yung pangayuan na, Lord, ayuha ako. Ayuhon ka sa Ginoo. Lord, ikwanin. Tagaan ka sa Ginoo. Kaya Ginoo na ko na yung gigawa. No? So mo kini, matagluin, pahinumduman ta sa basic doctrine sa simbahan nga mao ang balaang lawas ni Kristo na ang pag-ambitan sa Kristo. Karon, ang pangutana, Brad, giunsa man ang pagkaunsaha? No? Kapag naman nga wala pa na siya na utro, no? Giunsa man na. Doon ay doktrina ang simbahan na gituwag o transubstantiation. Ano sa to? Transubstantiation. Unsa man ang transubstantiation? No, mato pa. Trans means not. O sa siya. Trans means change. Substa means substance or pagkasiya. No? Action is a process. So kung atong sakton ang ibang terminology, no, transubstantiation is the process of changing the substance. Karon, example. Right? Nautro ba ng lingin, upload, necklace, puti, before o after the misa? Nautro wala? Wala. Kaya mo man nagtawag na o transformation. Wala man nautro ang kumang. Pero ang nautro ang pagkasiya. No? Parihan ko ni Sis Carmel. Ang ako makita ni Sis Carmel karon, ang iyang buhok hilo. Ngayon, nagsuot siya o pula. Karon kung si Sister Carmel, atong ibalik o black ang iyang buhok, walo ng iyang kanang viewers na magsuot siya o pulunti. Pangutana, si Sister Carmel nga dili. Si Sister Carmel, no? Mo lang siya pagkasiya. Karon kung kabubuton sa Ginoo nga ni Bayloon si Sister Carmel o si Brad Lord, mo na nagawag ko transubstantiation. No? Masabot mo, pero ang nagtabo sa transubstantiation, ang umod, ay ang ordinaryo nga bahay na himong buhi nga unod ni Kristo. Right? Giunsa man na. Mga igsoon, di ta makapambanan o sa unang ka, misteriyo, gako man sa Ginoo. No? Walay dili mahimo sa Ginoo, mga igsoon. Kining switch, akong palumon. Walay usa ka segundo, mapalo. Akong i-on, walay pamitong nimo ma-on. Tungod kay the fastest velocity is light. Kung kana, kalibutan mo na ang suga or light, unsa na lang kaha agahom sa Dios nga walay imposible nga di kayaman mo, no? Amen. Kayo lo matong kasal sa kana, pila ko ka jar na giotro sa Ginoo gikan sa pagkatubig padulong sa pagka-bino. No? Sa Dios walay dili. Kung kini mga igsuon ang iyang gibilin kanto. Ingon siya, buhata kini aron paghandog kanako. No? Ibalik-balik niya sa Ebanghelyo. Patay mo, ako mao ang buhipan. Sige sa ako kaon kanako, magkatagang kang gayod sa kinabuhi, walay katapusan. No? Pagkalupod sa itong mga ubang igsuon. No? Sila'y huling communion ko, no? Huling communion nila, skyflex na ay tamjus, no? Anong sama? Doon na ba yung transubstantiation nila? Wala. Tungkol kay wala gahog, walay paring nila, no? Gamaro. Muna, pagpaga na itong Ginoo, tungkol nini, iyan na kong gasa na ihatag ka na itong mga igsoon, usap mga igsoon, galon, itagaan kita mo dakong leksyon. Itagaan kita ang pahinugdong sa Ginoo nga mata santos nga misa
nga atong pagbulan is heaven on earth. Langit sa yuta, tungod kay akong nadawat, akong gitagamtam sa akong kaugalingon, ang buhi nga Dios, ang hari sa tanang hari, ang akong pagbubuhat nga mo si Kristo Jesus. Amen? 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 Pagpakan na ito, Ginoo. So, ang mga CFD, 100%, ituog yun, nalawas ang tubo ni Kristo ng akong ikalawang makansan ko sa misa. Okay? Kung wag ko pasamot ni Ana, studihin ninyo ang akong katekisem, studihin ninyo ang akong manual, kung kay dito mo matawag na CFD, kung kamo mismo ay kaya. Sa katapusan mga isuon, dito sa Lansang Italy, gadugagod siya kung maong lawas, inoon ba ay kanang maong siyasa, mahimo ba manawas ko Jesus. At isa niya, pagod sa grab niya, inoon niya o hindi maong akong lawas pag-isa. Ito ang maong dugo niya sa wala pa siya, inayon pa siya mag-first, kahit pahit pa siya, yung magkukuwak ko. Dito siya nakahila, kung diri sa iyang Kristo. Mga igsoon, 12th century, hangtod karon, buhi o Kristo pa itong maong lawas sa tulo ni Kristo. Karon, ipa-examine sa Santo Papa. Pag-examine, mga igsoon, pag-blood typing, blood typing, ang result type A. Karon, pag-examine sa microscope, kami mga medtech, usual na naman ang microscope. Pagtanaw sa microscope mga igsoon, kahit ba mo, na-forma siya o striated cardiac muscle. Cardiac muscle, heart. Sa pa ang ato ang ikalawat, lawas ni Kristo ang iyang kasing-kasing Kristo. Mga igsoon, karon nakahibaw na kanin. Magpangita na yung kakadaglaw na ang kita sa isa, nakalawat ka. Pero, kinahanglan mo kalawat ka na Adam. Na mo kalawat ka, nawak tayo sa langit ka. Kung makasak ng katulong may taon ka, kumpisan. Before kami kalawat. Amen? Panalangin ang kanita sa Diyos, sa ngalan sa mahal, sa anak, sa Espiritu. Okay. So, kaya tanan sa patindog, mag-exercise sa tagaliyon. Okay? Okay pa mo?